Malampuson ang pagpaygayon niadtong Biyernes sa tinuig nga Gabii sa Kabilin. Ang kalihukan kun diin dungan nga giablihan ug mabisita sa mga partisipante ang tanang mga museums ug heritage sites. Niang report. And we officially open Gabi sa Kabilin 2023! Sa bagong na-restore nga Freedom Park, gibuksan niadtong Biyernes ang Gabii sa Kabilin. Didto gihimo ang launching tungod kay kini ang labing bag-o nga site nga miapil sa tinuig nga cultural activity. Makasaysayanon kung mahulagway ang Freedom Park, saksi sa mga demokratikanhong kalihukan kaniadto, maong gihimo sab ang unveiling sa pipila ka mga markers palibot sa nagbuntaog nga obelisk structure. Sa ika-17 ka tuig sa Gabii sa Kabilin, 22 ka mga museo ug sites ang miapil. Buta nga paghulagway sa organizer, layo na kaayo itandi sa pagsugod nila nga upat ra ka mga museums. Purpose really is to celebrate the rich history of Cebu and promote the preservation of Cebuano culture and heritage through museum visits. Gabii sa Kabilin is that venue, is that avenue for our children to learn and to love Cebuano history and Cebuano great men. 200 pesos og 300 ang ticket sa kalihukan, mas mahal sa mga mi-avail sa libre nga rides sa bus og tartanilya ug mabisita na ang tanan nga mga museo. Usa sa gidagsa ang Sugbo Chinese Museum nga mi-highlight sa pagkakonektado sa Pilipinhong kultura ug Chinese heritage. Mihimo sab og Chinese costume contest, mipili og labing maayong manamit ug mi-project niini. Dapat kanang makuan pa gyud ang heritage ba sa Philippine and sa Chinese, no, nga mga culture, and ang nakanindot gyud karong gabi una is ma-showcase ang talent sa matag usa. Sa Fort San Pedro, lain-laing cultural dances ang gipasundayag sama nining Maranao dance nga gisaksihan sa mga tao, kabatan-unan ug mga hamtong. Ang Cathedral Museum of Cebu mipakita sa mga religious artifacts ug antigong mga gamit gikan sa lain-laing simbahan sa lalawigan. May parte sab sa museo nga makita ang koleksyon sa relics sa mga santos. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.